Good day everyone, my name is Aliyah Sityas from B.Ed 2B. My narrate is Science, Grade 4, Quarter 4. Learning Competency or Learning Objectives. Among estudyante mo apel sa mga aktibidad. Aron, ikumpara ang lain-lain klase sa yuta, balas, luwad, silta ug loam. Ug susihon kung pila ka tubig ay ilahang ma-observe. Mupatigayon usab sila og investigasyon aron makita ang epekto nagkalain-laing yuta sa pagtubo sa tanom. Day 1 review. Ang mga estudyante magtuon sa nagkalain-laing sistema sa kalibutan, labi na ang dili buhi nga parte niini. Ipakita sa matutudlo ang litrato or globo sa kalibutan ug maghisgot gamit ang mga pangutana. Unsay makitaan nimo sa litrato? Makaila ra ba ka sa upat ka sistema sa kalibutan? Unsay kalainan sa ug kapareha sa lithosphere, hydrosphere ug atmosphere? Hatag og tulo ka dili buhi nga butang nga ana sa kalibutan. Lesson purpose. Ang maestra ni kuha og lesson plan naghisgot og mahitungod sa yuta. Ang klase paggamit og TWLH chart aron may bal-an kung unsay ilang naibaw-an, gusto nila maibaw-an og ilang makat-unan bahin sa yuta. Magpakita og litrato og magpahimo og pangutana aron mapukaw ang interes sa mga estudyante. Ang leksyon naglakip og diskusyon sa oposisyon sa klase. Kahinungdanon sa yuta, adunay dula sa pag-scrabble sa pulong aron makaut-on ang mga estudyante sa bag-ong bokabularyo, paggamit og aktibidad sa grupo aron masabtan ang epekto sa yuta, pagtubo sa tanom, pag-imbestiga sa tipo or yuta ilang mga kinaiya. Dungag pa ang teacher nagdemo kung giunsa pag-observe sa yuta ang tubig ug paghisgot sa kahinungdanon sa saktong klase sa yuta sa agrikultura. Ang mga estudyante maghimo og output ug i-present sa tubangan sa klase. Muhatag og mga buhaton ng mga estudyante aron ikumpara ang lain-laing klase sa yuta, balas, lapok, loam gamit ang yano nga ekwipo. Ilang obserbahan kung giunsa sa yuta pagpugong sa tubig ug unsa nga epekto sa laing klase sa yuta sa pagtubo sa tanom, paghimo sa hisgutan nga epekto niini sa agrikultura ug pagdumala sa tubig. Ang teacher naghatag og formative assessment ug nagsusi kay balo ba sila bahin sa yuta. Teacher nihatag og assignment sa mga student niya bahin sa relasyon sa dato nga yuta ug sa pagtubo ug kalambuan sa usa ka tawo.